Kapalin mo kaon day. Kapalin ka kaon day. Hindi ko eh. Oy oy. Oy oy. What shout out? Bantok pag pinanggal mo. Sa plaza man ang gingunin niya do. Plaza bro. Okay ba sa musog na? Kau Plaza man gingunin mo niya. ha? Ako ka banakon. Ikaw na usap tong ka banakon. Tara kay. Lagang gwapo. Bye. Kasi wa ka imbitaran yung ngadto ka. Hi guys. Hey guys. That's it. Hey guys, ay buntag. Another day, another life, another blessing. Ngaon sa mi? Ha? Ngaon sa mi kay lami tukar karon. Nabiyaan na mi guys. Sugo na tukar, awa pa lang nabiyaan. Sugo nag-intro ya kami na padre. Karon day guys kay ano taron ngay? Teka na karon pista. Birthday ro sangay, agapon ay. Hapon. Karon ay kuan intramural sa Cebu Roosevelt Memorial Colleges no, high school department so intramural sila. So karon na nukar mi. Tanaw lang mo diha nya, mo sa may tabo. Tanaw lang ako no. Ayo ngay. Kabadlo mo ngay. Marites ay, marites ba? Ito yung tabo niya sir. Tulik dadu kay ilan. Ay tuloy. Hello Mang Lingkod palihog. Laway. Lagabi. Nagayilo. Isa. Ah, nagagre. Ang gayilo. Ang kanang, bro. Ang gablo. Tinae ba? Tinae. Ang kanang gapo ah. Mura ito hotdog, dagko ba? Pagitsagi. Hindi pangan. Tinder juice. Missy G. Di lalim mag-miss-miss tanaw. Init tanaw. Ibuan ka sa init. Ay na pagkabili, mulagom ka sa samot. Padawat imong kujik. Kau Tong. Kau nagpundok na kau. Terboy. Ay katawa si Jan. Ay katawa. Pugsa. Ah! Hoy! Tarungan lang. Tarungan lang. Tawaga. Tama. Taga. Ay, tama. Tara.
Mura ko sa langit no. Mura ko Pedro. Guys, malamig. Bar guys. Snack na rin. Ala, snack rin. Ala, siguri. Ha? Ito yung ni mo dahil. Sino ka nga pan? Siguri. Kuhaan guys, baka na no? Padding nga, padding. Grabe, nag-brown. Mau siya guys. Kita dyan balik sunod. Bye-bye.